Dili na mahitsura ang pahulayan ng payag ug pigiri sa pamilya Macas human midahili ang yuta ug mitabon kining dakong bato. Gila ang mga natabunan patay nga sila Pipito Macas ug usa ka tuig pa lang nga si Clark Macas. Kuan pangita si kusinggit sa kong gagaw Pito, asa ka Pito. Pag ukay na kusko nakita na nako kong gagaw akong anak. Wala na. Siman og bagong uli si Fernando ni adtong Disyembre, bunyaganan unta ang bata nga si Clark. Kauban nga natabunan sa duha ka biktima ang 7 ka baboy sa pigiri nga apil na hagsaan sa dakong bato. Nakuha pagbalik ang duha ka baboy o giluto na lang sa mga silingan aron mapuslan. Pila ka metro lang ang balay sa pamilya Macas sa nahitabuan. Kanam sa pananag-uwan, so naikuan taw nga nangatagak-tagak na daw ang mga kuan diri. Then ato nga time na ining labay nga helicopter, duha ka buok. So ang vibration siguro may nakapakuan pod kuan. Sa kalit nga pangitabo, dili pa halos maistorya ang inahan sa batang si Clark. Paryente sa pamilya ang kaubang namatay nga si Pipito nga nibisita lang kay tabangan unta ni Fernando maka-abroad. Rog Cultura, Patrol sa Caraga. Magtapos, magdawang atong maabtan sila nga to.